Praise the Lord, dalay ko ng Dios, maayong adlaw mga kamisyon. Alang ko'y gamay nga minsay alang natong tanan, especially sa atong nasod. Kabulo ka dunay giingon sa Bible, sa Proverbs 29 verse 4. Nagyon ang Bible, kung ang usa ka hari nagmahal siya sa hustisya, malig-on ang iyang nasod. Apan kung siya pakisapi siya, maalaot ang maong nasod. So try to imagine. Gusto lang nako ni i-address siguro sa ato ang mga politician leaders from barangay, sa atong lungsod, syudad o sa atong tibok nasod. So try to imagine mga kaigsunan kini nga particular nga verse sa Bible, usa ka maalamon nga panultihon ni King Solomon nga kung ang hari nagmahal sa hustisya, malig-on ang maong nasod. Apan kung siya pakisapi siya, maalaot ang iyang nasod or ang maong nasod. Nga naman ato ni husgutan tungod kay dili kalikayan karon daghang isyu sa atong nasod, sa atong syudad, sa atong mga barangay. Angay ta nga pahimangnuan niani. Unta kung ikaw karon politician ka, maabot nimo nga video kini nga mensahe, angay nimo i-align imong kaugalingon sa pulong sa Dios. Kung ikaw nasa sa kaposisyon niya pakisapi ka, apektado ang imong nasod, apektado ang imong barangay, apektado ang imong syudad, apektado ang tanan, of course apil ang imong pamilya. Apan ang Bible nagsulti kung nagmahal ka sa hustisya. Now kini hustisya nga atong pagisgutan sumala sa Bible, mao kini ang gitawag nato katarong, good governance, hustisya diha sa pagka matarong og Dios nun nga pagdumala, naay kahadlok sa Ginoo. Kay kung naata na nga pagbati gani yun ang Bible, magakalipay ang katawhan. Kung ang usa ka tawong matarong nasa usa ka posisyon o nasa gahom, magmalipayon ang iyang katawhan. Apan kung ang usa ka tawong daotan nasa usa ka posisyon, ang mga katawhan niya mag-agulo sila, mag-suffer sila. Mga kamisyon, angay ta nga mapahimangnuan gyud sa Bible, sa pulong sa Dios. Kung ikaw nasa usa ka posisyon, naka sa panggobyerno karon, unta masabtan nimo ni. Kung tinuod kang nahigugma sa Dios, nahigugma ka sa hustisya, meaning gusto ka og transparency, gusto ka og insakto, gusto ka og matarong nga panggobyerno, matarong nga pagdumala nga naikahadlok sa Dios tungod kay imo nang gibuhat tungod niya og alang sa tanan. Mga kamisyon, ini orasa angay ka nga pahimangnuan nako sa pulong sa Dios nga samtang mahimo pa nimo ang maayong pagdumala sa imong panimalay, sa imong barangay, sa imong lungsod, sa imong syudad o ingon man sa atong nasod. Ikalipay na sa Dios, gantihan ka, tagaan kag taas kinabuhi ug ang imong kinabuhi mahimong usa ka dakong panigignan, living example, sigurado nga naa kay mahimong memorial, naa kay legasya nga mahimong panlantaw sa mga tao, mahimong ehemplo sa mga tao nga dili ka malimtan tungod sa matarong nimong pagdumala sa gugma nimo diya sa hustisya, tungod kay nahigugma ka sa Dios, nahigugma ka sa imong isikatawo, nahigugma ka sa imong trabaho. Salamat nga ning orasa unta imo ning matagag dakong pagtagad ang kaimportante sa paghigugma sa hustisya. Kay ang tinuod nga nahigugma sa hustisya, nahigugma sa Dios, nahigugma siyang pulong og malipayon nga mutuman sumala sa prinsipyo sa Dios tungod og alang sa kadaghanan sa gugma nimo sa tawo nga imong makita nga dili kabuot, nga dunay tawo nga imong pasipad-an, nga din imong daog-daugon, gumikan baka tungod kay sila way kakayahan, tungod kay sila way mahimo. Mga kaigsunan, kabalo ba kayo ng Bible nga ang Dios dapig sa mga dinaog-daog. Busa nga nini orasa, mamalandong ka, mamalandong kita ang kaimportante sa paghigugma sa hustisya. Otherwise, kung wataan ang pagbati, apektado ang tanan, apil ka ug ang imong sunod nga henerasyon. So busa karong panahon na atong tagaagdakong importante ang pagtuman sa kabubuton sa Dios sa pagdumala sa atong panimalay, sa atong ministeryo,
sa atong barangay, lungsod ug syudad bisan sa atong nasod. So shout out sa tanang mga politiko unta nga ang pulong sa Dios mahimo ning rimas sa inyong sulod nga i-align ninyo inyong kinabuhi ang inyong pagdumala sa pulong sa Dios nga motigbabaw ang gugma. Kay kung naay gugma, naay kaalam sa Dios. Kay kung naay kaalam sa Dios, magmalinawon ka, magmalipayon ka, magmadaugon ka, magmalampuson ka. Salamat sa pagpaminaw. Dalay ko ng Dios ug maayong adlaw.